Mingaw! Mingaw! Ali! Diri, ali! Ali! Ali, diri, ali. Ali na yun! Ali! Ali! Diri! Diri! Ali! Ali! Saka. Diri. Ali din ba? Di ka sabot? Ato botlon sa mot imo kamot? Agay. Ka botlon? Diri, ali. Ali. Sa mga kagikan? Mingaw dito? Mingaw? Yan, ingon sila bibo. Mingaw di ay? Ha? Mingaw di dito? Mingaw dito, Meng? Mingaw dito? Mingaw? Mingaw dito. Dili. Dool mo din ka. Mingaw dito? Sila bibo. Mingaw di ay? Hello. Sa iling. Hello sa iling. Bibo dito, Meng. Mingaw di ay? Mingaw yun? Yung kamingaw, napungkol mo ka. Pungkol mo ka. Mingaw daw.